sipod ka so kung isang anak ang konsentihon unja kami hinampos mari mag-away so pag ipasabot si Jomar nga lisod mag-away mis imong papa tungod kay konsenti mo na sa inyong problema unja ako na pay mahimong kanang bakakan sa isang amahan so mo to guys nga ning decision jud mi nga mo transfer sa kay man na tang giingon nga ningen ta nga transfer ka unja apotag tayo nga magawas na dya wadi ay so kung mo dyan gipadali dyan na transfer dari kay lisod kadyo para na ho nga ako'y may mong maot sa ilang papa dya kasi mga nagpahinagdan sa mga away mag-away may tungod lagi kay ako rin sunod sa isang gusto. Hi guys, good morning. Karon daan nagluto ko hotdog. Yung first day of school ni Jomar guys. Ning transfer sa dari sa Valencia amo nang gipa-transfer dari sa private nga eskwelahan sa Valencia kay lisod og sige sa module kay sa kasabot guys sa module. So kanda pa ni guys, 5 ni kabog tag sarami kay ka naman si mother. Si mother pod karon guys bahay pod padog Cebu. So apil man dali sa among pamaw si Sister Tuna. Unja nagluto pug ko og itlog, talong nga batang itlog ja napayham. Unja sinday naguna na nagkaang kay wa kagwanta gatasan ako sa napos jay kuan sinugbang manok sa linggabi. Katay ko na dyan guys sa do guys. Ay guys, una ka nanaog. Kape, do you like? Kape. Isangag niyo mo luto? Bahaw na. Problema ning bata kayo na dag mga sapatos. Ako na ni mo pa. So palitan pa rin sapatos na ho. Yep. Okay, mira. So karon naman po na kay unja mangita ko pagi mapalitan ka sapatos. So karon na po din sapatos guys sa gamiton. Ha? Okay na? Hindi ka ma. Unja nakalili na kang Marjorie nga pamahaw. Papas sa marasa guys, tapos kwarto. Evacuation sa guys, karang makalangap sa dagat. Na may igtugon sa isang amahan. Di magkari. Nasa yung kagaban po diya. Pakit tayo isang panit kaya nang ibang dudod sa portahan. Di ko ang kagdagat na haron. Kanan eh. Na. Sama timpla kagatas. Hatod para betul namo ron. Tutso. Manaligo na baka. So mga to sa gatas mabuntag. Kasaan ba sa may magatas guys ang buntag rapod. Yan na. Gatas. Good morning guys. Ako sa gadang-hadang Hinawas dagat ay. Nawal hinon. No. Asas nini day. Teka. Dagat tada. La. Nakadaya pa rin ako. Na.
Pas maksin ako ang sahon. Parehan mo, kada kang ate Denny. Stop it. Dinabot bayaw. Hindi ko na nak, ito na magkatid patanak. Ba sila Selena? Ha? Stop it. Go. Tikabat. Bayaw. Ano mo sila klase? Nga naman. Kung sa kasi mana uli klase ang public. Ah, sa private rin yung klase. Kaya orasa. Oras ni. Oras. Hindi ka na, di mong gatas oh. Ano, sweetie pa man. Sakto? Sweetie. Guys, diyan na mi. Pasang-pasang mi kay ni Ambon. So, libo po dahil sa ako, guys, balin siya. Ayan, guys. Hala, yun oh. Pink pag yun. Ay, pink. Yan pa yung pink. Hindi. Kinantay na ko imigidaboy. Kida ko kang tao. Pwede ako usa dito. Ditaw. Kira na. Sa siya. Yung transfer na sa Dalari, guys, balin siya. Pero pa na ko gisang card sa alis niya. Dari na kung si Zakay. Madulari kay private. Ako ihatid. So guys, to na. Parang napad ni uli. Balik napad ni sa Best Buy. Maklaro ko guys. Alaghan ko aknit guys. So, Siya guys, sa kalabay mi dari sa Durbans, kasi ate dato suki na mo isda sa una, wala diri sa namaligyan isda. igsuoning sagingan no. Tagala Victoria na. Pwede lang dibog no. Parisa nagsing. Ako patungan nagsing. Si ate ang mga amigo di ah. Follower ni Flora amigo no, sigo sagpalong. Every morning, kung bupalok ko perfume ang tagaan kung perfume, unsa na? Perfume. Unsa na ilagay Karon kang gahatag niya perfume? ron cellphone na. O cellphone. Ilag maya kog cellphone. Sige lang daw ta sa day. Butang. Sige lang kuan, sige comment si kon kay basin mapili kay jam ko nang irapon. Nalamig tagaan kog cellphone, labong na ko yung cellphone. At banganis ilas Kanang gabi iday. Kanang gabi ilam ni ane. Oh, kami kayo view. Ang sa Durbans. Welcome to Durban's View. A few moments later. Hi guys, di ka na miskulahan natin na mo Zoomar nja. Di pwede di sundod gusto sa amahan guys nga i-transfer kay. Lisod na. So si Mario Zed may kuan guys gusto nga i-transfer si Zadari sa kuno sa Valencia. So ana iskwilan na. Okay, Surya, okay. No. Busa ka English dyan. Doesn't matter if you're in the rain, you get wet. When you walk in the rain to the beach, you're gonna get wet in the beach. So it's no different. This no different. No, it's Yeah. You're right on that. what the rain is fresh water, the beach is salt water. That's the only difference. But it's still water. And you're still gonna get wet. Yeah. Tasa ka English ron. I'm fine with it. Your How's English, the boy? Okay ra. your English is so good. Quiet. I need to. No, your English is really good. It's very good. No, Yes, actually. no, it's not actually. It is. It's perfect. Mine is terrible. Well, things. You're welcome. My desire is shocking. So your English is really good. The English is very good kuno ni. Ay. Salamat Biti sa bugas. Makakaanamig bagong aning bugas guys. So, pinagaling. Thank you.
Oh, ini may isang sukat ba? Ha? Burit. Migo na lagi mo, boy. Pagsiwa mo sapatos sa sapatos siwa may malaming. Ano siya barkada, oh. Come on, wala mo drive kutsi. Dani, come on na. Hindi lang dani ka na bali. Ano nas bumoy, laga na na ron. Oy, nabuli mo ha. Iguling niya, ihatod po na siya, anak. So naginaturay sila nga karon pag uli si na paghatod sa kauban na unsa na. Gatod na sa balik nga rin gikan sa naghatod gihatod po sa pagbalik nga rin nabuin ni mga bataan. Unya na adto kay 5 minutes ra kuno ni mamana ni. Mayaan sa tag pizza. Suraban man. Hi guys, kuanday Marto. Na first day ni Zomaron sa isang pag-transfer. Ja kuan ka na nai. Lisod man og di na mo sundon isang papa kay namutbot naman minija di pas kada adto na mo sa kuan sa prisuhan kada duaw. Sige sa panguntahan transfer na banza pila na kabuan na transfer kay mamalagi to naghuat ni og mag first quarter sila anja. Karon kay padong na mo second quarter kay si Buboy lagi guys this gustong balhin kay kapoy na siguro pa sa si ko andal balhin ja. Kuan balik ra ng gyapon na to sa Alicia anja. Isin mas Mario o kanang subakan guys kay ginami ko ng bagan ako numi. Diya ka na pero joke lang ko to guys. Kana na ay gusto siya og kanang matarag siyang pagtuon. So lisod ka zo og kuan kana na ay di na maatumanan. So mana to kana na ay first day na first nakabali na sila ready siya sa Nika Emmanuel Academy. Private siya guys. Ja. Mas maazo man na rin makakuan sa kada adlaw kay matutukan man sa maestra. Ja. Pag idawat siya bisan uga pamikuan dang mga good moral ug unsa pa nang mga kinahanglanon. Tuwi palo na laman sa kuan pa na ruto sa Alicia. Puhon ja kuan ka na ay si Marjorie mga to daan na igutang dia taris gawa sa mong kwarto at bang sa dagat kay kuan ka na ay arang maka kasi ka nang makalanghap pa siya og hangin nga presko. Sige lang sa Zeratos kuan guys karto. So mana ahang kuan mga nilaban ilang mga sanina andagan na sila labanan andagan na ang paglaban mga habaw mga ilang tanang labanan kapag manahan lagi pag magkuan hatid ng labako. So, bitaw guys, hindi ko sa kulari. Ang buhok nangalkag na, wala yatiman. So, kasi makaingan mo nga, agahang naong nanghubag. Wala nanghubag guys, saan nakuibot ang sa ilaw nga tambaw. So, medyo, kuha na ko ron. Okay na gamay. Matulawag dito ni. So, nagyapon ko'y sakit. So, kaniyahan ng ibutang. Maglilaw na isa pag sa ibutang. Basta kanya ang ibutang na sila ang tambaw. So, muna sa nga murag ng hubag, pero wala na ng hubag. Kay amang isuksukan. So, basig na may ng hubag na paganggam. So, salamat ko sa Ginoo nga nakaliklihag na po ko gamay kay lisod kaso guys. O,
kanang na ay muratag na puliyo nga di ta kalihok kay tugod ka na tagibati. So karon salamat ko sa Ginoo nga kanang na ay nakalabalaban ako, hinagmay, hindi naman mga sagbag-at dya. Ano na ay nakaasikaso na ko Marjorie. Asikaso sa pagkaon nila. Kaya ka na ay ginagmay nga trabaho. Nakakuan ako, nakatrabaho na dya. Kuan ka na ay nagpa-connect ko guys. Nagpatrabaho na po ko dito sa inahinay sa taas. Si Royog, si Akil, na sila ron. Kuan, kuan ko CR muna. Kaya na may bintana dya. Na CR, di pa pinisingan na hon dya. Di patauhan o. Kanang linyas tubig. Medyo makuan. Kaya nagkang kazong nangitag abangan guys. So, madyo nila managmahuman na. Maka-income po taginagmay. Kuan ako ikuan ni gamay kay niyan pa ko ganina nga lamot buting na makakming Mario. So pagkaitabo din niya guys, di ba kuan man 2 July ja. First day of school jud to kay si Buboy na enroll naman lang dito sa Alicia dito sa Dani Eskwela. So ni Jesus Mario nga adto na diya pa eskwela ha. Enroll na diya sa Valencia ja. Ang problema guys kay kuan nga nanay si Buboy jud naggraduate sa Balhin kay mo man lagi to nga nag-expect pud siya nga isang amahan madaling makagawas. So nahitabo man guys nga giabot to pila ng buwan ron August, October, November, December. So mag-December na hapit. So 4 months na dya. Diyang plano dito sa Balhin. Kay ditugtan man siya nga mag-module sa eskwelahan. Nga karon kada pangutana lamang Mario kay may siya nga bantay mo ha. Kwadjud ko awaan ni gibalhin si wa lagi ko gibalhin sa ang ginang nag-module lagi. Di sa ganahan og si Buboy di matarang niyang di mahitnog siyang pagtuon ja. Mao to kay ko nga ang giistoryahan ni mo di kang balhin na sumbagin sa simong papa. Di ta makabuot kay isa nang gusto niya. Siya nga bisan og sa private lagi balhin okay ra. Kaysa kuno kapoy mag hatod og module. Maghatod og module kada semana anja. Samantalang og i-transfer dari maka tarang sa kay may problema guys kay duran ja sinili arsahan ni ja ay nagka isa si Jamu kuan isa si Jamu school ilang gawas ipalingkod dari sa lingkuranan ja ka dance break Japon isud sa kwarto para mapahuway. So mas okay jud kadto mo transfer sa dari kontra sa mag-module kay mamudul sa kadto kasabot pud kay wa may explanation ja sa amang tunid nga di man mag-discuss. Tuma to nga salamat sa Ginoo to gidawat na si ja sa eskwelahan. Bukdo nang bazan ni hubag ha. Di ani kadto sakit na arang-arang na ja. Ana mo ko ibutang basta magkaon ako ibutang kay aron alumna ni maadto. So mo to kanang na ay maadlik po talisip pinimamot-mot ta kay maabot pud adlaw nga mahibaw-an ta na takad na pong samok da ko ganahan og kan di ko ganahan og kana na ay mahimon helong pud among away kay gikonsinti na isang anak. So sila bisag si Buboy katong niagi mo ragaha sa Zanggi sunod isang gusto guys kay nang si maginagteg ja ko anadlo ko ba kay basin nga wa pa siya nakakonsang papa magtungal mang ipasagdan ja karon na sa ipasabot nga kanana ay hapit na bitaw makagawa. So may bawan ta nga namot buta si mong amahan nga ali kaning transfer kay iyo kun transfer na ja wa lagi asang giingnan nga ako di mako si mong papa kasukan mo to na sugot na naman siya guys na transfer daan
Mo to guys, lisod pud kazog kung isang anak ang konsentihon unja kami hinumpos mari mag-away. So to gipasabot si Jomar nga lisod mag-away mis imong papa tungod kay konsente mo na sa inyong problema unja ako na pa mahimong kanang bakakan sa isang amahan. So mo to guys nga ning decision jud mi nga mo transfer ka kay man na tanggiingon nga ningen ta nga transfer ka unja ako tagtay nga magawas na dya wadi ay so kung mo dyan gipadali dyan ng transfer dari kay lisod kadyo para na ho nga ako'y may mong maot sa ilang papa dya kasi mga nagpahinagdan sa mga away mag-away may tungod lagi kay ako rin sunod sa isang gusto. So mga to guys yun siya guys, mara dito, bye bye, sunod na po, God bless.